Ay guys, may buntag nyo diya karon na di ko i-share kamay sa pagbuhat na ko og top o bubong. Ay gamitin nato nga materialis guys ay round bar lang nya 12 mm iyang gibag-on. Ya dugay na ng video ha guys kay video PC minta karon pa lang na upload. Mo din itagiya guys ka puti. Mo din porma nato sa luyo guys og sa kilid. Og sa atubangan po guys mo ni siya. Mara na guys sila nako ang pagbuhat ko og bubong sa tangkal-tangkal o kulong-kulong. Palihok lang og share guys, amping tantanan. God bless.